Nagasad ikaw sa iyong mga katawhan. Nagasad ikaw nga di mo kami pasagdan. Nagasad ikaw sa mga pulong mo. Nagasad ikaw kanamo. O Ginoo, nagasad ikaw nga di mo kami biyaan. Nagasad ikaw nga di mo kami talitan. Sa kanunay ikaw magkikauban. Ikaw tinod nga dalampanan. O Ginoo, nagasali kami sa mga saan mo. Nagasali kami sa mga pulong mo. Nagasali kami kanibo. Kay matinod aron ka nga Diyos. Nagasad ikaw nga di mo kami biyaan. Nagasad ikaw nga di mo kami talitan. Sa kanunay ikaw magkikauban. Ikaw tinod nga dalampanan. O Ginoo, nagasali kami sa mga saan mo. Nagasali kami sa mga pulong mo. Nagasali kami kanibo. Kay matinod anon ka nga Diyos. Mahal naman ang tanang mga butang. Ikaw nagpaminaw sa Shine FM 95.9 sa dial sa inyong mga radyo. Shine FM 95.9. Pastor King on air. Rise up and shine with Pastor King. Pastor King on air. Pastor King on air. Pastor King on air. Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning sa tanan mga kaigsunan sa tanan nga mga tigpamanan din sa Shine FM 95.9 og sa ato nga Facebook Live. Happy day kanatong tanan mga kaigsunan ko nga walay hunog walay undang nga nagasunod og nga paminaw ini nga maong nga istasyonan nga maghatod kaninyo sa mensahe sa Dios magatudlo sa katawhan unsay angayan buhaton maandam sa pagbalik sa Ginoo. Kaninyong tanan, hi, hello mga kaigsunan, mga pinangga. Enjoy lang sa paglantaw o sa pagpaminaw. Ini nga maong nga buluhaton o sa tanato nga mga listeners dire sa Shine FM 95.9. Good morning and happy day mga pinangga. Og na welcome sa atong nga programang Rise Up and Shine. Okay, kuyog taguban ta mga kaigsunan, pulong sa gininyo madunggan og mabatian nga ang Dios maghatag kanato og kasiguraduhan kung kita mo tuog mudawat lamang kaniya unya magkinabuhi nga balaan, magkinabuhi nga putli, magkinabuhi nga matarong sama kang Kristo Jesus gayod mga pinangga. So dapat aduna kitay paningkamutan og tinguhaon sa atong kinabuhi aron kini igsoon ato gyud nga makabot. Kung walay pagsugod, walay matapos. Kung walay pagpaningkamot, wala kay maani mga kaigsunan ka. Okay, sa tanang kasunod dominaw sa mga naglantaw nga sa Facebook igsoon ko, paki-share sa itong live ining oras ug taknal sa kabuntagon. I-share kini kay ning hatagan sa paggatagad ang inyo sa mga messages. Og sa tanan to mga kaigsunan nga mga sibianan nga naka-hook up karon sa itong pag-broadcast. Enjoy mga kaigsunan. May buntag kaninyong tanan, may pagpamahaw. Wa pa tayo pamahaw igsuon.
Okay, enjoy lang mo dyan sa pagpamahaw ha, sa inyong mga bulaton, sa inyong nga trabaho. Siguro ang mauna gyud ang Ginoo. Ayaw gininyo igsoon ko pakyasa nga mahimo ang pagampo pagbasa pagtuon sa balang kasulatan aron mahimo kang maanda. Sa atong pagpadayon mga kaigsunan ini nga mga bulaton sa dili pa nako tagapagtagad ang inyong nga mga mensahe moadto na kita sa mga pagampo mga kaigsunan ko. Amahan mo nga langit nun, salamat Lord ining oras ugtak na sa kabuntagon. Salamat Lord sa among pagmata. Salamat nga among nakita ang kahayag sa adlaw. Among nabati ang hangin Ginoo. Og salamat nining tanan, ikaw ang Dios sa langit nga naghatag niini. Salamat Lord sa proteksyon sa matag adlaw nga mga biyahe, sa matag kaalam nga among nga naangkon. Salamat Lord sa walay hunog, walay undang nimong mga panalangin kanamong tanan. Salamat Lord ini nga oras ugtak na sa kabuntagon. Imong pangalan mo'y matuboy, imong pangalan mo'y mapasidunggan, og tagay kog kaalam mo kibalo sa pagpadayag sa mensahe nga diin madunggan mabatian sa katawhan. Lord, gamita ako ani akong lawas kalag og espiritu, gamita kini Lord alang sa imong nga kahimayaan. Thank you Father God, tanang kasunod, tanang naglantaw, tanang nga naminaw, may tabo Lord nga makaangkon sila kalipay sa pagpaminaw sa imong nga mensahe. Kining tanan akong gitugyan pinagi sa mga anak nga maos nga Kristo luwas kitang tanan magaingon. Amen o amen. Daghang salamat mga kaigsunan. Oras na to dire alas 8:22 na sa kabuntagon. Sa tanan nga nagsunod og naminaw, especially diha sa may Upper Lambog uban diha ni Brother Ray may buntag og diha sa 96.7 Shine FM Upper Lambog, Badian, Cebu. May buntag atong may buntag usab ni Brother Josefino Paran. Blessed morning Pastor Kim og sa tanang kaigsunan diha kang Kristo Jesus. Minaw lang ko samtang gatrabaho. God bless Pastor Kim. Salamat sa tuwing igsoon Brother Josefino. Ni Brother Renel Dolingoy nanampit nagpamahaw. Niya kita ani murag wa pagyoy pamahaw. Okay, sayo ko migikan natod ko sa akong pamilya dito sa eskwelahan. Niya danlog mandalan kamang-kamang lang. Papaman gyud mawalang ka danlog. Basing karon adlaw wala na kainit man kayo. Muna nalangan-langan ko igsoon ya. Ninditso na lang ko dire. Aron kay dugay na ba kung wa ka live mga pinangga tungod sa kabisi. Niya diha pa mga giadto nako gikasal ug uban pa anniversary. Gahapon unta to niya. Dapat tay gi-repair dire igsoon kay di naman pwedeng paugmaan. Muna nga na busy gyud pag-ayo. Pero kining tanan sa bulaton sa Ginoo mga kaigsuodan ka. Salamat sa tong igsonda Brother Renel Dolingoy nga namahaw na. Basog na ihatod rong pamahaw, makamahaw ta. Okay, salamat kayo sa atong mga kaigsunan. Matod pa niya to ni basahon. Good morning Pastor Kim, magsutanang katawhan si Ginoo salamat si Ginoo Pastor. Nga naka-live na pod ka, ang Dios magpanalangin kaninyong tanan. Gikan ni Rose Yuraba, good morning Pastor Kim. Watching, God bless you and watching here in Manila. Salamat, magandang umaga sa inyong lahat dyan. Sa lahat na ng mga nanonood at nakikinig, magandang umaga. Tagalog to. Okay, enjoy and stay blessed na mga kaigsunan sa pagsunod o pagpaminaw ini nga mga sibiyanan. Pulong sige ninyong mabatian. Manayong ang igsoon way paglubad ang atong pagtudlo diha kaninyo og atong paniguroon og kamugyod ang mag-obserbar pag-ayo igsoon kay kining ato medyo ipit, medyo higpit pero siguradong langit. Medyo luag ra, mayroong nagtugot ra, murag usahay ba 50-50 ang pagsunod igsoon kay naamang goy gitawag og usahay ato mutudlo ta sa tao but considering sa iyang needs or sa iyang wants. Considering sa iyang wants niya lain pagyod likayan nga mahiobsan ang magtudlo that is why naay mga butang labi nag maugyo ligon nga baruganan sa naminaw, ligon nga baruganan sa nagsunod, usahay lihay-lihayan o gamay para dili mahiubos di mangluod dire balakag mangluod balakag mahiubos ka basta lang kay matudlo nako ang kamaturan
Kay ngano igsoon, wala ko nagwali, wala ko magtudlo aron magtudlo kog unsay imong gusto, kun dili magtudlo kog unsay gikinahanglan sa tao. Ang gikinahanglan sa tao totally sa pagsiparit sa sistema sa kalibutan og naagyutay mabasa ana igsoon. Mo kana ang atong pagtudlo mga kaigsoon nga wala ta nga dili ta mohatag og gamay nga lik para lamang makasulod ang trabaho sa yawa mga pinangga. Gikan karon hangtod sa katapusan atong itudlo ang kamatuoran sumala sa balang kasulatan aron dili ta mahimong magmahay sa umaabot nga panahon mga kaigsuonan ko. Padayon sa pagpabot sa inyo nga mga messages mga kaigsunan sa tanang kasunod dominaw di sa Shine FM 95.9 o sa 96.5. Salamat sa tuwing sonda at pinangga Brother Ray Fat o sa tibok niya nga panimalay sa tanang kasunod di sa may Upper Lambog. Wala mga kaigsunan ang atong pagtudlo kaninyo dili ta maghatag o gamay nga murag buslot, gamay nga pagtugot sa kalibutan. Kay base inyag mahiubos mo, I don't care. Si Isos igsoon ko kabalo mo wa siya dawatas yang mga igsoon, wa siya dawatas yang dapit. Kay ngano gatudlo siya sa kamatol. Kabantay matong dito siya sa timplog, tamin siya ang Espiritu Diyos aniya kanako. O diba nangasuko ang mga tao kaniya katamingon nga kini ang kasulatan natuman karong adlaw. O mo kana mga kaigsunan tungod kay iyang gibatbat gisaysay nga siya ang anak sa Dios og siya nagsultis kamatuoran pero daghang mga tao dili modawat niini. O bisan gani igsoon daghang mga tao nga dili modawat sa mensahe sa Dios ngano makaingon sila bug-atra isogra. Igsoon is not about nga isog nga unsa ba nang klasya kundi maisugon nga daig gugma, maisugon nga mo padayag sa kamatuoran dili magduha-duha igsoon kay ngano man ang kamatayon sa tao dili nato mahibalaan, mabatan-on man matigulang, may sakit o wala. Pwede anytime, any moment mudangat na sa kinabuhi igsoon. Mas mayon ang karon palang daan nasayod na ikaw sa unsay kamatuoran. Aron igsoon dili ka magkumpiyansa kay timan ini, dili basihanan nga tinuod ka ng Kristohanon. Nga ikaw ni kuyog og pastor, anak og pastor, asawag pastor o pastor pagani. Pinagi lang sa madayag si mong kasing-kasing. Pwede makita nga mura kag Kristohanon. Pero ang imong kasing-kasing kumusta? O dili ko na makita din niyo na makita. Manang dili na to ma-judge. Managiingon sa paglantaw na to nga Kristohanon, dili lang maayos siyang nabuhat, napanay i-consider ang iyang kasing-kasing. Pero kung atong tanaw ang usa ka tawo bisag moingon pa po siyang Kristohanon sa iyang mga buhat, kita na kaayo. So klaro na kay bisan paglimpyo yang kasing-kasing apan ang iyang binuhatan pugaw. So di gina ma-consider na Kristohanon. Munay makita. Apan kining dili makita igsoon, maayos siyang binuhatan, maayos siyang nga tao, kakuyog siyang pastor, asawa siyang pastor, bisag pastor ba siya, pero di pa nato masiguro kung tinuod ba na sa iyang kasing-kasing. Mao ka na igsoon ko ka klaseng Kristohanon, makita o dili makita, o ang Dios makakita sa ato mga kasing-kasing kung nagmatinod-anon ba kita nga diin nangalagad kaniya heartily. Kay naay mga buhat nga visible, napoy invisible. Sa panahon nga kita rang usa sa kwarto, kabalo ba ta? Kabalo ba ang imong silingan? Kabalo ba ang imong son, imong ginikanan sa imong gibuhat ya? Kabalo ba siya gon sa imong ginahuna? Kana igsoon mo nang giingon ang Biblia sa Colosas 3:2 igsoon ko na ayaw una-una ang mga butang nga langit nun dili ang yutan-on. Og sa Roma igsoon ko nga diin ang kanunay paghuna-huna sa mga kalibutanon nga mga butang musangpot sa kamatayon. Manang ang Biblia nagtudlo igsoon ko nga dapat ang atong hunana focus sa mga butang nga langit nun. O ang taong nag-focus sa mga butang nga langit nun kanunay naghuna-huna unsay bulhaton para makapahimuot, makapahimaya sa atong labaw nga makagagahom igsoon ko. Blessed morning dyan Renz. Good morning Pastor Kim watching from Lapu-Lapu City. Thanks Pastor. God bless you. Madangat po sa inyo mga messages mga kaigsunan katuning hatagan sa pagtagad. Pwede mo maka-message na ako mga kaigsunan. O niya, ipadangat lang ninyo na. O pwede sub kayo. Inyo lang ibutang diri sa ato nga comment section mga kaigsunan.
Manang karon mga panahon na mga kaigsunan, kinahanglang maniguro kita. Maniguro kita sa atong kinabuhi nga dili kita maapsan o maabtan sa kinabuhi o ba anang maabtan sa kamatayon. Usa pa ta maninuod pag-alagad sa Ginoo mga igsoon. Managing there are many reasons unsaon ng tao mawala ining kalibutan na. Daghang mga rason o daghang mga bugat nga rason ang usa ka tawo mawala. Og timan ini daghan usab kay nga rason nga pwede ta nga malangit mga pinangga. No, ang kamatayon dinhi sa kalibutan wala gyud nakabalo ana, wa po'y nakabalo unsay datulanan ni ining tanan. Pero ang gihatag sa Biblia, unsa man ang datulanan, unsa man kanus-aman maabot ang pagkawala sa kinabuhi, kini igsoon na ay gihimo ang Dios ani nga pamaagi. Di man gyud kalikayan mawala ang tao, pero pwedeng malikayan ang impierno. Dili malikayan, di kita na makapugong kung maabot na gina nga panahon, but may gihimo ang Dios nga pwedeng malikayan ang impierno. Muna mga kaigsunan, klaro kayong gisulti gyud sa Biblia nga mas importante gyud ang langit kaysa kalibutan, o mas importante ang kaluwasan kaysa mga butang ining kalibutan na. But sometimes daghang mga tao nga naghunahuna nga mas maayo gid ni nga padayonon, mas maayo ni nga buhaton tungod kay dinhi ta mouswag motubo sa panginabuhi. Walay sayop ni ana igsoon sa pagpaningkamot. Pero ayaw ninyo og tugote nga tungod ni ana nga paningkamot igsoon kung malayo ka sa tinuod nimo nga trabaho. Unsa man tinuod trabaho, pastor? Wala biya ka nataw ining kalibutan na sa tinud-anay lang nga mao ginay katuyuan sa Dios nimo nga manarbaho ka. Di ba? Mao ginay katuyuan nga mauni. Dili gina ang usa sa pinakakatuyuan nga moalagad ka kaniya. Kanang tanan mga gitawag mga tinipsing na lang na igsoon. But ang pinaka reason nganong gipakatao ka aron mag-alagad kaniya. Tumong og tinguha sa Dios nga diin ining kalibutan na natawo ka, ining kalibutan na nabuhi ka, tungod kay ang Dios maoy nagplano niya na. O kay giplano man niya ang imong pagkatao, giplano man niya ang imong pagkabuhi ining kalibutan na kano sa kalang kutob. May plano usab siya nga ano sa kamawala. Adunay panahon sa pagkatao, adunay panahon sa pagkawala. So muna mga kaigsunan, ang tanan nga panahon giandam na sa Dios. Muna nga maayo gyud kanus man ang mabot nga panahon na mas maayo gyud ang tao andam na. Muna dapat adlaw-adlaw atong paningkamutan nga mahimo nato ang tinuod nga plano sa Dios. Mapaningkamutan. The word there is sacrifice. No? Paningkamot. Kanabang aduna kay effort, mo exert kag effort kanang ipursugid nimo para angkon o makuha nimo ang usa ka butang. Ha? Makuha nimo ni siya sa sayon man o lisod, basta kay naa kay pagpaningkamot. Kay lisod kay mga kaigsunan, sa kalibutan kusog kang maningkamot, sa kalibutan kusog kay ka nga mukugi, sa kalibutan kusog kay ka nga mo sayo kay mo mata, sa kalibutan bisag danlog, bisag ulan, bisag init, unsa man nga panahon imong paningkamutan. Pero sa Ginoo unya na lang. Sa Ginoo pag may panahon, sa Ginoo pag may mahigayon. Mga gaigsunan ko sa iyo gina nga prinsipyo. Munang daghang kayong tao sa tinunay prangkang pagkaistorya, jutay ang tao nga morisgo para sa bulaton si Ginoo. Pero daghang tao nga morisgo para sa trabaho ining kalibutan na. No? Muna mga kaigsunan, kita nagapadayag diha kaninyo sa klaro nga diin ang Biblia nagsulti. No? Sa Roma igsoon ko, ako gining sulayan, o wa ba ko malimot mga pinangga, kay limtanon ra ba kay puta usahay, no? Muna mga kaigsunan, atong tanawon, Roma
8:6. Ang paghuna-huna kanunay sa mga butang nga tawhanon mosampot sa kamatayon, apan ang paghuna-huna kanunay sa mga butang nga espirituhanon mosangpot sa kinabuhi o kalinaw. Now kinabuhi idigsoon. Now sa imo nga paghuna-huna sa mga butang nga langit nun, grabe, kinabuhi. Langit nun meaning to say, dito sa langit, sa Dios. Naguna-una ka sa iyang buhat, naguna-una ka sa iyang trabaho, naguna-una kag unsay makapahimot sa Dios, unsa pagyud ang mga butang. Mananggingon siya sa Roma 12:2 igsoon. Tanawa ha. Roma 12:2 mga kaigso mo abanti kita atong tanawon. Okay? Atong tanaw na busa mga igsoon tungod sa dakong kaluoy nga gipakita sa Dios kanato. Okay? Sa dakong kaluoy nga gipakita sa Dios kanato, hangyoon ko kamo sa pagtugyan sa inyong kaugalingon ngadto sa Dios. Kaugalingon ha, ngadto sa Dios nga buhing halad. Balaan, tanawa ha. Balaan kung maghalad ganita sa Dios, dapat balaan. Og makapahimuot kaniya. Pleasing igsoon ko. Makapalipay, balaan. Mao kini ang matuod nga pagsimba. This is a true worship igsoon ko. Ha? Ang tinuod nga pagsimba, makapahimuot kaniya, balaan. Mao kini ang tinuod nga pagsimba kay naa ba day dili tinuod pastor? Yes, naa. Mao kini ang matuod nga pagsimba nga angay ninyong ihalad. Okay? Unsa igsoon ko? Buhing halad, balaan, makapahimuot kaniya. So atong tan-awon ang ato nga halad which is our life. Buhing halad, yes, ang atong kinabuhi. Ug ang kinabuhi nga nagsimba kaniya, ang muduol kaniya, muhalad kaniya is kinabuhing balaan. Nanawa ha? Mao kini ang matuod nga pagsimba nga angay ninyong ihalad. So sa atong paghalad, ang pinakanindot nga sa atong paghalad ang balaan, ang makapahimuot kay mauni ang gitawag sa Biblia nga matuod nga pagsimba. Kay daghan dayong pagsimba nga dili matuod. Ha? Daghan dayong pagsimba nga dili matuod. Ha? Una, nagsimba ka, nakapahimuot makag Dios. Kay bisig niyan turo kag simbahan na tulog, may turo kag simbahan ug unsa man ang rason. Dapat igsoon atong makita niya, ayuhan niyo basa ang Biblia. Ha? Aron makita mao kini ang matuod nga pagsimba nga ngay ni halad. Ayaw kamo pagpahiyon sa pamatasan niining panahona. Ayaw kamo pagpahiyon sa pamatasan ining panahona. Atong tanawon, ipabago hinuon sa Dios ang inyong kaugalingon. Ipabago ha? Ipabago. Meaning to say, decision. You have to make a decision. Ha? That yourself, that your life to be renewed. Ha? Mahimo nga ipabag-o sa Dios ang inyong kaugalingon pinaagi. True. Pinaagi sa pagbag-o sa inyong panghuna-huna. Importante kay igsoon ko, first of all, aduna tay new mind. Bag-o nga huna-huna. Pag ang atong huna-huna, ang atong nga mindset, mga kaigsunan, na bag-o, laktod pa ka istorya, mo follow, musunod ang musunod ang kabag-uhan sa atong kaugalingon. Musunod kini. Ngano man na bag-o naman ang atong hunahuna. Una sa tanan mga kaigsunan, kita mo mga tao nga adunay problema sa panghunahuna. Diba, kasuroy-suroy sa kalsada, niladalag lata, nagudguyod og usa na giguyod, niladalag plastic, gatabi, yahara. Okay? Musugot nagmaulanan, musugot nagmainitan. Nasabtan ba igsoon? Namangutan ako, unsay naa si mong hunahuna pag makakita ka na problemado og utok, di ba? Kinsa man nga tao karon nga maayo hunahuna nga nakahatag pag maayo nga pag-atiman siyang lawas, wala na.
Sa ato paigsoon, daghang mga tao karon, wala siya'y huna-huna, alang sa iyang kalag, alang siyang kaugalingon, alang siyang hugma. The most problems is ang iyang nga huna-huna dili bago, dili sang-ayon sa Dios. Unsay iyang gingon? Ipabago hinuon sa Dios ang inyong kaugalingon, pinaagi sa pagbago sa inyong panghuna-huna. Take note of this. Ang atong huna-huna kinahanglan nga maghuna-huna kanunay sa mga butang nga langiton. Kaya ang mga butang nga langitnon mutudlo kanato sa atong huna-huna unsay ang ngayan nga buhaton aron ang atong huna-huna kung matarong na maayos na aduna na tay maayo nga plano alang sa atong tibuok pagkatao mga kaigsunan. Timani, dili nang kasing-kasing maoy mo desisyon kundi ang imong huna-huna. Timanig son, ang kasing-kasing mo deceive na to usahay. Ang kasing-kasing mo ulog-ulog ka na to usahay. Ang kasing-kasing mo ilad na to usahay. Ug di ta kabantay. Pero timan huna-huna mo desisyon igsoon. Ha? Huna-huna mo desisyon mga kaigsunan. Huna-huna maoy muhatag ka na to og insaktong nga desisyon dili ning atong kasing-kasing. Pero kung magpadala kasi mong kasing-kasing, ang huna-huna na tabunan maubitaw, nga gibutang ning utok sa babaw, kay siya mo'y swito. Kabantay mo, gibali. Tanawa ha. Nganong daghang nabali, ani ang aktong nahitabo, gibali. Ang nabali man, pastor. Usahay ang kasing-kasing, maoy gibutang sa babaw. Ang utok mo'y gibutang disubos. Unsay nahitabo? Nagpadala sa kasing-kasing, nagpadala sa gugma, tanawara, di tilbog. Nakabalo siya siyang huna-huna nga pag iyan yung buhaton, makasala siya, malayo siya sa Ginoo, madistansya sa Ginoo. Unsay gibuhat, kasing-kasing may gipatuyangan, gugma may gipatuyangan, bisag ang utok nag-ingon, makasala ka. Ang utok nag-ingon, dili pa panahon, dili pa pwede, may oras anang tanan, kasing-kasing gipatuyangan, tanawara di nagkalisod. Ha? Nagkalisod nga naman ang kasing-kasing maoy gibutang sa babaw. Ang utok mo'y gipaubos. Ang utok untay igsoon ko, mauntay mo hatag og insakto nga kahulugan o sa imo nga kinabuhi ang kasing-kasing nga unot-unot ra na. Kay kining kasing-kasing igsoon ko kabalo mo og di ni makontrol ang imong tibuok pagkatao maguba. Pag di ni mo ni makontrol, gubunin mo tibok pagkatao igsoon. Saon na higugma manggugko anak niya. Ang gugma gyud, gugma. O tanawara. Ang imong utok nagaingon. Sakto man nga nahigugma ka kasing-kasing. Pero kasing-kasing paghulat lang sa diha. Kay og magpatuyang ka kasing-kasing. Ako utok man ko, ako may nakabalo nga og imo nang patuyangan na imong gibati diha, magkalisod ta. Nagistorhanay ang utok ko kasing-kasing ba? Ikaw kasing-kasing, nahigugma na ka. Higugma na ko. Akin hanglang ako gini nga maangkon. Sige. Nya kasing-kasing, naana ba kay ikabuhi kasing-kasing? Naana ba kay ikatukod balay kasing-kasing? Naana ba ka di ba ka makalisod? Ay maning kamot tragod tungod kay gugma lagi. Di man yun nga. Dili man po ko kagwantag, di na ko siya makita. Ingon ang utok. Kasing-kasing, maabot ran saktong panahon ana. Magpaabot rata kay nga atong buhaton nga mangandam una kita. Narabitaw ka kasing-kasing naman gyud ka. Pero ako kay utok mo man kong trabaho nga hatagan og nindot maayong kaugmaon ta para magka nindot ta di ta magkalisod. Adi gyud ang kasing-kasing adi lagi kuan man gud ni utok gud. Kuan man gud kanang kasing kuan man gyud sakit wag gyud kaayo. Amo na igsoon nagistorhanay ang utok ko kasing-kasing kating kasing-kasing pertigyab. Muna mo kung magpadaog ka igsoon. Mo nang daghang mga taong nalayo sa Ginoo. Gawas lang nga nalayo sa Ginoo, nagkalisod. Ada pa usa. Natag eskwela. Uy, nakakita ang gwapa ang kasing-kasing. Gwapaha uy, ingon agutok. Uy, mang eskwela ta. No? Ingon kasi gwapaha nindutan na higugma lagi ko anak niya. Ingon agutok, uy, pagpundo. Kaya naman.
Mangiskwela pata mo tarong tag-iskwela aron natay may kaugmaon dili gugma gwapa magud siya kaayo gyud nga basig ilugan unya ako ba. Managutok napay daghang babae. Nya first year pa man ta unsa man nato ani. Nya og imo nang og magminyo ka. Nya usa may mong ibuhi, usa may mo ipakaon. Nya nagutok. Yung kasing-kasing ay nara lagi tabang ra ng Ginoo. Tanawa ra. Yung tapos ang ilan pang Ginoo, usay igsoon ko damayon pa natong Ginoo sa atong kaugalingon nga desisyon. Ha? Damayon pa nato ang Ginoo sa atong kaugalingong desisyon. Ha? Mo nagingon mo gamit pa ta sa ngalan ni Jesus, mo gamit pa ta sa Ginoo para pag-satisfy sa atong kaugalingong gusto. But actually, ang nakita sa atong hunahuna nindot unta nga dili ta malayo si Ginoo, dili ta himo nga madistansya sa pag-alagad si Ginoo apan tungod kay nagpadala ka sa kasing-kasing. Mo nay nahitabo igsoon, mo nang aning klarong pagka-istorya. Wala na bag-o nga atong hunahuna wala na bag-o nga atong hunana, wala kini na maayo sa Dios. Mo na nga atong kinabuhi nagkalisod-lisod ta. Ha? Manay nang ana na po kasing-kasing. Hala, nalagi nindot kaayong cellphone. Ha? Nalagi nindot king cellphone, nahigugma ang kasing-kasing dayon. Ato nang paliton, miya nagutok. Mangutang na po ka. Ha? Mangutang na po ka. Sa may mong ibayad ana. Ay basta kay mangutukan gyud kay nindot kay kaganahan gyud kaayo ko. Nya sa may ibayad ana, nga wala man tay dakong sweldo. Igulang ra mga nis pagkaon niya mangutang pag cellphone. Mo na igsoon ang utok kabalo mo ang hunahuna kining kanunay na nga kuan labi nag hunahunang bag-o hunahuna nga iya sa Dios pero usahay igsoon kining hunahuna o kasing-kasing nagkasabot kay iya man sa kalibutan ning hunahuna o kasing-kasing kaning paturatoy ha paturatoy ra igsoon kay kining utok o kining hunahuna iya man sa kalibutan mauna nga nagpaturatoy bisag wala nagikinahanglan halagi kuha walay kapuslanan pero ang paghunahuna igsuon ang tao nga naghunahuna ang hunahuna sa tao binag-o sa Dios base sa tong gibasa pagkanindot mga kaigsunan kay diara ayaw ka mo pagpahiyon sa pamatasan ining ipabag-o hinoon sa Dios ang inyong kaugalingon ha ipabag-o sa Dios ang inyong in what way pinaagi sa pagbago sa iyong hunahuna aron masayra ninyo ang kabubuton sa Dios unsay maayo hingpit og makapahimot kaniya muna kon ang imong hunahuna igsoon renewed bag-o siya gibag-o sa Dios maghunahuna ka kanunay sa mga butang nga langit nun ha so atong tan-awon unsaon day nga ang imong dagan sa imong kinabuhi bag-o nindot husay ang imong hunahuna first ipabago sa Ginoo kay aron masayran nimo klaro ang statement sa Bible masayran nimo unsay angayan nga makapahimuot sa Dios mo nang importante kayo nga ang matag tao kanunay magbasa og Biblia kanunay magampo kay kano man igsoon diha ka masayod unsay angayan nga buhaton diha sa imong kinabuhi maayong buntag ni Sister Madeleine bundaon ni Dong RR may buntag usab na Dong RR da no ni Makurara kabaron nga naglantaw ini nga orasa og ginanay Norberta Yutrat good morning Pastor Kim og sa tanan nga nagsunod sa imong nga programa Dalaygo ng Dios kanunay niyang nagapatiman kanatong tanan may buntag usab ni Alvin Turion Albinosa Alvin Lanusa good morning Pastor Kim salamat sa pulong sa Ginoo niining kabuntagon okay og salamat usab ni Pastor Renato Saison nga naglantaw kanato ni Dong Janjan Villeres and also to Lot Serdon good morning and another ni Brother Armando Iglatera may buntag Pastor Kim og may buntag sa tanan og kanimo okay ra ba okay ra usa ka pastor nga muwali ra sa Sunday nya dara ako tayong pagtagad ning istorya kay unsa ning igsoon nabutang naman ni Dre ato ning diskason og unsa manggaling ni may buntag Pastor kay mangutana ko nimo okay ra ba sa usa ka pastor nga muwali ra sa Sunday kay mas importante man niya ang trabaho sa kalibutan kaysa ministry sa Ginoo ang na-focus niya ang trabaho kay naalagi siya'y pamilya ayaw lang basaha ang akong mo na to Pastor Kim, salamat sa tubag. God bless kanimo og
sa imong pamilya o sa tanang viewers. So naamoy dili gustong ipabasa ang inyong pangalan, paki-PM lang. Okay? Unya butangi lang sa babaw og ayaw lang i-mention akong pangalan. Babaw unaha. Kaya sao namang nabasa na niya naulahi pa imong pangalan. So first, mo na siya kung itudlo igsoon. Adunay pangutana, okay ra ba nga wali rag masande unya kining focus sa trabaho kay naalagi pamilya. Now, kaning issue igsoon daghang mo kuha na ni. Daghang mo reklamo. Rason kay manay yung nay pamilya. Ako sab nay pamilya. Nasab ko'y pamilya. Nya, og expenses mo hisgutan igsoon. Expenses na to dire sa matag bulan almost mga 20 to 30,000. No? Mga expenses. Nya imong unaon, wala ko nagtrabaho, mi resign ko sa ako nga trabaho and reason nga mag-focus sa ministry. Kaniadto, may trabaho ko, may sweldo, matag bulan. Pero sa nang gitawag ko si Ginoo, Monday to Sunday, January to December, focus ko sa ministry. No? Focus ko sa ministry. So, kay focus man sa ministry, wala na ko sideline or on sa pa, centerline ba na, aron ko maka-income. Dakang gisayangan sa akong profesyon, kay dako untog sweldo. Pag-graduate unta na ako sa college, igsoon, muadto ta ko sa gawas sa nasod kay adunay nindot o nga oportunidad nga angay unta nga tagaag pagtagad aron maka kwarta ta. Pero gibalik ko dinhi sa Pilipinas. Diri ra ko sa Pilipinas aron magsunod di ay sa kabubuton sa Ginoo. Now, kung atong tan-awon igsoon, anita biblically speaking, wala ko'y mabasa sa Biblia nga kung ikaw magtrabaho, makasala o nakasala. Kung ikaw sa kapastor nga nagtrabaho, dili kumingon, kaya wala ko'y mabasa nga ikaw nakasala o nakakomit kag sala, sa ding ikaw magpastor o niya magtrabaho. So, wala tayong mabasa sa Biblia. Okay? So, wala tayong mabasa ha, nga kung usa ka pastor magtrabaho, nakasala siya. Sunod, atong tanawon igsoon nga diin wala sabtay mabasa sa Biblia nga every Sunday ra siya magwali, focus sa pamilya, kasala sab, wala sabtay mabasa. So dihan dapita, safety ta. Okay. So another is atong tanawon igsoon sa lain nga bahin, kung ani halimbawa karon, di ba, unsa may imuhang paglantaw, kamo da igsoon, pwede mo maka-comment, unsa may inyong paglantaw sa usa ka pastor. Just like a teacher, arin ta mo kumpara sa teacher. Every once a week ra ba ang teacher mo duty? What would be the differences in between the pastor and the teacher? Unsa may kalahian sa duha? Unsa may kalahian in terms of position? Mostly sa mga license, that's the position. Mostly kung na mangutana, unsa imo ang trabaho? Maestro, maestra. Unsa imong trabaho? Pastor. So, kamo ko ni balancing sa unsa inyo ka istorya in between the teacher, magtutudlo og pastor. Kami akong problemahon yung huna-una diya karon. What would be the differences in between the pastor and the teacher? Okay? So kamo yun na igsoon sa balikon ako, wala ko'y mabasa sa Biblia nga kung ikaw magpastor sa toy. Kung ikaw mawali lang sa kasimana kas
Na wala kay mabasa nga kasala ka or usa ka pastor nga magtrabaho ka. So wala tay mabasa sa Biblia. So tanawa lang. Ako paboto na inyo ang insight igsoon kay di mo matag og comment adira po ko. Ako man. No, sa inyo na what would be the differences in between the teacher and the pastor? So ani? Pwede ba nga once a week lang mo sulod o mo duty si teacher? Unsay dakong kalahian ani? O gatong tanahon simple posisyon ang kuan ani posisyon. Sa imong posisyon o sa imong another nga term ana is designation. Sa yama pastor, hayama teacher. So sa duty igsoon, sa may kalahian. Unsa may naa sa teacher, ug unsa may naa sa pastor nga same nga posisyon man na. May posisyon man ka. Unsa may kalahian aning duha? Unsa may gi paningkamutan sa pastor ug unsa may gi paningkamutan sa teacher? Unsa may gusto nga unsa may pangandoy sa pastor, unsa may pangandoy sa teacher. Unsa may tinguha sa pastor, unsa may tinguha sa teacher. No? Na sila mga tinguha sa usag-usa nganong ilan ang gibuhat. Okay? Nanay mga tulo tinguha igsoon oy. Nganong nagpastor ka, nganong nagteacher ka. Naginay dakong tinguha. Naginay mga plano sa kinabuhi. Sa before siya nagpastor, sa before siya nagteacher, nagina siya tinguha, oy. Nagina nganong ga teacher man ka? Nganong ga pastor man ka? Sa mo na imo karon nga trabaho. So sa pangutana di igsoon unsa may kalian niya nang duha. Okay? So atong tanawon igsoon niya, ulat-ulat lang ko ninyo og namo hinauna dia ipadayag na ninyo. Then maminaw sa taring una-hunaa. Ang kinabuhi mo niining kalibutan, kakawangan lamang ang pagpaningkamot mo.
Okay, mga kaigsunan, padayon kita sa pagpabot sa mensahe sa Diyos. Good morning, this is Sister Cherry Ann Diqueso. Thank you for watching. Nada sa Cebu, salamat sa itong mga kaigsunan nga nagsunod og naminaw ining takna sa kabuntagon, pulong sa Ginoo inyong madunggan og mabatian. So salamat kayo, magpasalamat kita sa Dios sa mga panalangin nga midangat. Pasalamat niyo igsoon unsa may midangat diya sa inyong kinabuhi karon. Paglito kamo mga pulong pagpasalamat. Lord, salamat sa proteksyon, salamat sa pagkaon, salamat sa biste, salamat sa balay, salamat sa hangin, salamat sa tubig, salamat sa kahayag, salamat sa kainit, sa kabugnaw. No, at dapat atanang pasalamatan mga kaigsunan. Og mao kini igsoon nga dapat natong himuon kay bisag unsa may mudangat diri sa kinabuhi, kinahanglan kitang mapasalamaton gayud. And even sa mga churches karon mga kaigsunan, grabe ang paglusno o pagbagsak. Grabe ang kining kanabang kaluya. Tanawa da igsoon. Mga simbahan karon, grabe ang midagsang ang kaluya. Tungod kay midagsang ang kasalanan og daghang mga Kristohanon ang gidaog. O biblically speaking mga kaigsunan, usa kini sa dako nga isyu o problema nga una, daghang Kristohanon dili himasag Biblia. Angko na lang igsoon. Daghang Kristohanon nga dili himasag Biblia. Daghang Kristohanon nga dili kaayo prayerful. Og daghang Kristohanon nga nagduha-duha pa hangtod karon. Daghang Kristohanon nga makauna-una rag Ginoo, makauna-una rag Biblia, makauna-una rag ampo, makauna-una rag unsalay maununaan des pulong sa Ginoo panahon nga ba Domingo. No. Wala mga kaigsoon usa sa dako kayo nga problema munang atong balikon to kagayina ani igsoon. Walay sala, wa tay mabasa nga nakasala ka kung magpastor ka nga magtrabaho. Walay tay mabasa nga kung talagsara ka. Pero igsoon na ako'y gamay nga mga panghuna-huna nga angay natong usi-usisahon. Usbon ko, walay mabasa sa Biblia kung pastor ka nga magtrabaho ka, nga gidadili o nakasala ka. Walay mabasa na igsoon. So wala usay mabasa nga kung talagsara ka diha, muanha ra kag Domingo, muanha ra kag unsang adlaw, wala sabtay mabasa o nakastate nga ikaw nakasala. Ani igsoon. Kay dili ba tanan nga mga eksenas kinabuhi sa tao mabasa. Og ato pong tanawon sa Bible, walay command ana. Pero ani ta sa gamayng ulo istorya gitawag ni pagbulubalan si igsoon. Halimbawa ako karon usa ka pastor, may trabaho ko. So ang pastor naa siya trabaho, gitawag na siyang minister tungod kay naay ministry. Okay, ministro, general na nga pulong igsoon ko, lakton pa ka istorya, ini nga mga trabaho diya sa bulaton sa Ginoo nga imo na siya nga gitrabaho pag Bible study, prayer meeting, or sa mga kasal, dedikasyon, bautismo. That's ministry. That's manang ang officiate ana ang trabaho na itawag siya ministro. Gawali siya, ga-evangelize siya. So minister ang tawag niya igsoon, ministro. Laktod pagka-istorya, nagatrabaho siya sa ministry. So kung atong tanaw igsoon, kung usa ko ka minister, so ministeran taning tawhana, ministeran taning lugaraha atong trabahoon.
Kung atong tanawon, dili sayop nga magtrabaho ka. Pero ang usa ka pangutana, are you sure or 100% nga mahatag nimo ang o matuma nimo ang tanan nimo nga obligasyon being a pastor, being a minister? How can you assure that you can give time 100% sa imong nga trabaho, sa imong nga duty as a minister? O anhinaanay igsoon. Maka-assure ba ka nga 100% mahatag nimo ang imong nga time being a minister, being a pastor, ngadto sa trabaho nga gisangon nimo sa Ginoo? Okay? That's a big question. Dili sayop nga manarbaho. Walay sayop. Okay kayo. Pero usa lang ka pangutana, mahatag ba nimo or makahatag ka ba higayon sa tanang panahon alang sa imo nga posisyon being a pastor? Makaimo ka ba igsoon? 100%? Ug naay magpa-pray mo anha nimo karon. Magpa-pray kay kini nga trabaho trabaho minig minister, trabaho minig ministro, trabaho minig pastor. Mo anha kay magpaampo. Mo anha kay naay birthday. Mo anha kay naay namatay. So imo bang mahatag ngadto kanila o mapakita nila o matrabaho ba nimo ang imong pagka-ministro, pagka-pastor nya na nga panahon na? Okay? Naikalit nga pag-anha o another, makahatag batag regular nga prayer meeting, makahatag batag regular nga Bible study, o makahatag batag regular nga pag-atiman ngadto sa katawhan tungod kay ay kalimot naa kay posisyon, designation as a pastor. Una-una pagayo igsoon, kung mahatag ba nimo ni nga time kitiman adunay mga panahon nga nag-angkon lamang kita nga ato na sila nga sakop or we act as a leader but wala man putay na buhat. Di ba? Ako igsoon, kabalo mo, this is my principles in life. Di ko ganahan nga magdala-dala anang posisyon na pero wala ko kabuhat unsay designation anang posisyon na. Matawag ko nga driver pero wa gyud ko'y gidriban. So useless ang imo nga pagka-driver kung wala ka nag-drive. So maybe kung wala ka ga-drive unya kining wa ka ga-drive, so mao man ay imong usay imong posisyon, usay imong kuan diha, usay imong posisyon diha, driver. Ngano sige laman lagi kang kuan, kining hardinero malagi ka, hardinero ka dili ka driver. Katigo ka mo drive pero ang imo gyud nga trabaho hardinero gyud ka. Usa igsoon atong makita nga nagangkonta nga mao na pero tanungin natin, ano bang nagawa natin? Atin bang nagawa ang trabaho bilang isang driver, bilang isang pastor, bilang isang teacher? So kung wala, dili ka mo.
So atong paningkamutan nga ang atong trabaho being a pastor, being a driver, being a teacher, ato kining mahimo. Ha? Atong mahimo. O, di ba? Kay sayang kayo mingo ka, usa may mong trabaho, piloto ko. Piloto de ka? Wa mo ko kita lagi ga maniho kag eroplano o helicopter o unsa ba nga maulupad. Si driver mo kag truck, driver de ka. Ha? Katigo ka mo drive, katigo ka mo palupad og eroplano, pero ang imo gyud nga designation, ang imo gyud nga trabaho, ang imo gyud nga posisyon, driver gyud ka. Muna igsoon, kabalo ba taon say meaning og pastor? Unsay kahulugan og pastor? So before we enter the position of pastor, we must know first. Ano ba ang tungkulin bilang isang pastor? Yan ang pag-iisipan natin ng mabuti. Ano ba ang tungkulin ng isang pastor? Ano ba ang tungkulin ng mga pastor? Pag hindi mo yan alam, siguradong sinisira mo lang ang iyong tungkulin. Kaya daghan mang tao mag-claim. I-claim na sa tao. Are you a pastor? Yes. Bakit hindi mo nagawa ang tungkulin mo? Hindi natin pag-usapan kung ano ang background, kung ano ang reason. Kaya, pag-isipan mong mabuti. Pag-isipan mong mabuti bago mo pasukin. Baka hindi mo alam kung ano ang nasa loob. Pag-aralan mo kung ano ang nasa loob. 'Di ba? Sa mga nakapunta sa labas ng bansa, Saudi, America, o saan pa mang dako ng mundo, kung titingnan nyo, before yan pumunta sa Amerika, mostly na maraming Pilipino nasa Saudi, malaki ang Saudi. So pinag-aralan nila kung ano ang kultura ng Saudi para alam na nila, pinag-aralan nila ang kultura ng Saudi, ano ang pamamaraan, ano ang batas doon, ano ang kailangan gawin, ano ang kasuotan, ano ang bawal. So, pinag-aralan. So, bago ang lahat, pag-aralan muna natin kung ano ba talaga ang tungkulin ng isang pastor. Tungkulin. Balik tayo sa example kanina. Ano ba ang tungkulin ng isang guro? Ano ba ang kaniyang trabaho? So, dapat natin malalaman. So, marami ang pumasok sa kaniyang posisyon pero hindi naman alam kung ano ang trabaho. Naintindihan niyo mga kapatid? Maraming pumasok sa mga sari-saring posisyon. Ang problema, hindi niya alam kung ano ang tungkulin, ano ang trabaho. Ano ba ang trabaho? Dapat alamin natin. Basahin niyo ang Biblia. Ano ba ang trabaho ng isang pastor? Kaya kung hindi mo alam kung ano ang trabaho ng isang pastor, wag muna kayong papasok. Wag muna kayong magpastor. Ay hindi, tinawag ako ng Diyos. Tinawag talaga ako ng Diyos. Alam niyo, kung matalino ka, mas matalino ang Diyos. Hindi basta-bastang tatawag ang Diyos kung hindi niya ito inaayos mo na. Dili basta-basta ang Dios nga motawag kanimo kung dili kaniya iandam. Ug dapat may bal-an gyud ang klaro. Gusto mo ebidensya mga pinangga? Gusto mo verse? Hindi ganahan na lang na verse. Sige. Jeremias 3:15. Dapat kabalo ta igsoon. Basa Ibrohanon
13:17 man siguro to o 3:17 igsoon. 13:17. O unang Timoteo 2:3 man siguro to. Saan yung igsoon kung wa ko malimot. Ano ba ang tungkulin ng isang mangangaral? Sa may trabaho. Sigsoon, usa nga atong itudlo diya kaninyo, kamo nga mga congregation, dapat alam niyo kung ano ang trabaho ng inyong pastor. Pag-aralan niyo. Mag-aral kayo, magtuon unsay trabaho among pastor, unsay day trabaho sa pastor. At least kabalo mo kung gibuhat ba niya ang ihang katungod o wala. Dili kay abi kinatay pastor okay na, abi kinatay simbahan okay na. Oy. Hindi yan pwede. Dapat alam nyo kung ano ang tungkulin ng inyong pastor. Dapat alamin mo. Ano ba ang tungkulin mo, pastor, bilang isang pastor? Hindi yan pwedeng, basta kay ni pastor, basta kay si pastor, basta kay love na mo si pastor, basta kay sweet na mo si pastor, o si pastor kay mapinanggaon kayo. Si pastor, awa yan, nindot kay muhali, di kita makuan ka ng lipay kita. Oy, atong klaro-klarohon. Kamo nga mga congregation, dapat kabalo kag unsay trabaho si mong pangulo. Alamin mo yan. Kay para makasayod ka, mao din ay trabaho pastor. Kailangan siguro nga ato ning kuno igsuon, no? Dili kay gasalig ta nabi tay pastor, okay na kayo ni. Say okay. Para masayod tay igsuon ba kung kabalo ba kung na unsay trabaho day pastor, nakita pod nga pastor, kung wala pa magina matudlo kaniadto, kay daghan man gud kay igsuon nga labi nag mag-eskwela kag theology. Kanang kalisdanan, kapaitan kanang sakripisyo igsuon, di na madalag theology, di na madalag Bible school. Kanang danlog, ulan, init, kalisod, way kwarta, agay. Di na madalag Bible school, di na may eskwelahan. Kabalo mo unsay naana, komitado ka, determinado ka sa pagsunod sa Ginoo. Kay kalabanan kung makahuman ka, di na ka sa init, di ka sa ulan, di ka sa walay kwarta, di ka sa pobre nga tao, di ka sa buki, di ka sa lisod. Kay nga naman, nag-eskwela ko kung Bible school, adtor ko sa yahay nga dapit. Ang tinuod nga pangulo mukamang og yuta. Magkadulodak-dak yung kaigsoon, magkalambos-lambos yung ka, perteng lisurang dalan, inigabot ni mo dito, dulutan kag kape, kamote, tingkahoy, o guban pa. Singot ni mo murag balugbog perting dagkuha. Okay ra ba ka? Inigabot ni mo dito, nakapahuway na ka, iniguli, to na po perteng lisura. Lisod kayong dalan, unya iniguli, giulan, perteng danluga. Magtulod ka simong motor. May ganig magtulod. Kay murag na makapalupahuway ka og manindot nagdalan, pero magbaklay malisod og manindot ang dalan, baklay gyud ka. Ulan og init igsoon, dapat kabalo ka ana. Di na kinahanglang eskwelahan ang sitwasyon na. Kay magunsa man ang imong kaalam og kabalo, pero wa sila kadungog sa mensahe. Dili sayop nga may eskwela, kanindot man ang eskwela, pero timan ayaw ipaniguro nga naka-eskwela ka, daga ng yawa nimo. Kundili ako makapaniguro, pag ang imong kinabuhi kalimpyo si imong kasing-kasing huna-huna, komitado og determinado ka sa pagsunod sa kabubuton sa Ginoo, nay naglantaw og wala, grabe ka kamatsulondon sa Ginoo, lagpot yawa ana igsoon. Dili basihanan nga diin nakabot kag taas nga grado, maayo na kakayo, kundili ang kanakanindot may taas ka nga grado, may taas kang kahibalo sa Biblia, unya mapainobsanon kas kasing-kasing, palakpakan ang kinabuhi igsoon. Dili sayop mo nang akomoda sig nyo, hala pang eskwela mo kay maayo kayo na, pero ayaw ka-confidence mong kagalingon nga may eskwelahan ka na, lagpot ng demonyo na mutuon ang tao, kundili igsoon ipabilin ang pagkamapainobsanon sa kagalingon, even aduna kay taas nga kaalam og kahibalo. Kay usahay kung mudako ng atong ulo ning gamay ng atong kasing-kasing, mahimo gyapon ang atong nakatunan og nabalaan, nahimong walay kapuslanan. Muna sa tanang kasunod og nabinaw diya karon mga kaigsunan, sa pangutana
makahatag batag 100% nga time sa bulaton sa Ginoo pag aduna kay trabaho? Di ko moingon nga makasala ka. Pero timani ayaw kalimot ha. May murason ka nga na kay pamilya. Yes, that's correct. Ako na ay pamilya. Murason ka nga naa kay ingon ani mao ni mo na. Yes, correct. Pero ayaw kalimot naa kay posisyon. Unsa ba atong pakigsaad ngadto sa Dios sa dihang midawat ana nga posisyon? Ha? Di ba kung mag-oath taking igsoon sa mga labi nag eleksyon, naman na inig kahuman sa eleksyon, so naa sila gitawag panumpaan. Ha? Namoy panumpa igsoon? Panumpa iguras panumpa na wala. Wala buhata? Unsa may itong panumpa? Pakigsaad. Ako magabuhat sa unsa may bulaton isip inyo nga alagad. Isip inyo nga sulugoon. Ako buhaton kutob sa kong mahimo para mo mahatagan og serbisyo. O niya pagdating nga humanang panumpa, oy di naman lagi mao. Unsa atong gipanumpaan ato nang paningkamutan mga pinangga? Ha? Numpa ta ba kung sa ato ang kuan? O kadang mo maningkamot ta kung sa atong gipanumpaan sa Dios ato nang paningkamutan nga mabuhat. Kay sayang kayo igsoon nga naghimo ta niini niya wala day resulta. Muna nga balik ta atong ipabago atong hunahuna. Hunahuna gid ha. So gaingon ang Colossus 3:2 so, hunahuna mga butang nga langit non dili ang yutan-on. So karon ang atong himuon nga sa atong kinabuhi mga kaigsunan atong paningkamutan nga mabuhat nato unsay kagustuhan sa Dios. Dili kagustuhan sa unod, dili kagustuhan nato, kundi ang kagustuhan sa Dios mao'y matuman. Ha? So muna mga kaigsunan ngayon atong himuon og buhaton. Ang atong una-una mo nang kanunay tang magtuon, kanunay jud kung gaingom nagbasa magampo ta. Kay ngano diha ka padaygan sa Ginoo unsa mga butang ang ngayon atong himuon o pagabuhaton diri sa atong kinabuhi. Muna mga kaigsunan ko, paningkamot ha? Paningkamot. O ang tinuod igsuon ko naningkamot, ang tinuod nga naa kang Kristo ug buyagon og tudloan modawat. May buntag day usab day ni kuan Nanay Nining sa mga Rodas family nga nagsunod og naminaw ining oras ug takda sa kabuntagon sa ato nga pagpadayon igsuon, minaw na kita og manindot matahom nga awit. Kinabuhi maoy gihalad ni Kristo nga maoy tagiya kahiguluhan. Ayaw ihigaw kaniya karon hatagi og panahon sa pagsulti sa kamatuoran sa mga ipahat sa uban aron sila usab maadang sa adlaw sa kaluwasan. Ayaw ihiga
ang tambuana sa kalangitan karon ug sudi pagpabuhagay ang kalayo sa balang espiritu nga daw ulan Ginoo. Tugmong ka kining kasing-kasing mo, padila ba sa kalayo mo, o pintatapusang mga adlaw, ligo na ako. Ginoo,
kapatiran ug nangutana. Diin magikan ang akong panabang. Ang akong panabang nagikan sa Ginoo nga nagbuhat sa langit ug sa yuta. Dili niya itubot na ikaw manakita. Dili matulog ang imong tigpanalipod. Ang manalaban sa Israel dili matulog. Ang Ginoo magabantay kadi. Pastor King on air. Okay, salamat mga kaigsunan niya dunggan ang mga pipila ka matahom ug manindot nga mga awit. May buntag diha ni Gina Kamahalan, may buntag og ni Brother Rodel Tolentino. Good morning Pastor Kim, kumusta po kayo diyan? Salamat sa mensahe sa Ginoo. Okay? So salamat sa tanang kasunod og naminaw ining oras ug takna sa kabuntagon. Okay, salamat sa maayong tubag Pastor Kim og sa pulong nga gikan gyud kaniya usa ka nga gigamit sa Ginoo Pastor. God bless. Okay, salamat kayo. Okay, sa tanang kasunod og naminaw da, enjoy and stay blessed ini nga orasaha sa pagpalanog sa mensahe sa Dios. Okay? So mga nagsunod og naminaw, padayon kita mga kaigsunan ko sa pag-alagad sa tunga labaw nga makagagahom walay hunog walay undang nato nga tinguhaon ang pag-alagad ngadto kaniya. Okay? So sa tanan nga naminaw nato diha, may buntag pag-usab ang Dios magapanalangin, maghatag siya kalig-on o kadasig kanatong tanan. Atong paningkamutan nga mabuhat nato ang kagustuhan sa Ginoo. Dapat unsa man nga posisyon ng atong sudlan, dapat kabalo ta igsuon og unsay trabaho ani aron dili mahimo nga atong masupak ang kabubuton sa Dios. So igsuon ko daghang kayong salamat sa inyong pakig-uban. Salamat sa Dios nga siya nagatag kalig-on o kadasig kanatong nga tanan. So ining oras sa igsuon na ato kita sa pagampo, pagpanamilit. Manamilit na ko diha kaninyo mga kaigsunan.
Amahan na mo nga langit nun, salamat Lord, ining oras utak na sa kabuntagon, salamat sa mga minsay, sa mga pulong among nadunggan og nabatian. Lord, dili mahimo nga dili na mo ipadayon ang pagpangalagad, ang pagsunod diha kanimo, nga mahimo kami Lord nga makatuman sa unsay imong kasuguan. Nga dili kami mahimo Lord nga mohunong tungod kay ang imong saad ang magpadayon, maura gyud ang mamaluwas. So among paningkamutan nga ang gisulat sa balaang kasulatan, among mapaningkamutan nga si bisan kinsa nga magpadayon hangtod sa katapusan, maura gyud ang mamaluwas. Busa amahan ang among pagpadayon nga tama, mao kini ang pinakanindot o pinakatahom namong pagahimon. Salamat sa tanang gasunod og gaminaw, ikaw ang Dios sa langit nga maghatag namo kalipay o kalinaw adlaw o gabi. Salamat kining tanan akong giampo, pinaagi si mga anak nga mga Kristo nuluwas, kita tanan magaingon. Amen og amen. Di nila kukutom ang kaigsunan. Salamat sa inyong pagsunod ug pagpaminaw. Enjoy and stay blessed. Ini nga mao nga buluhaton ang Dios, magapanalangin, maghatag kaligon og kadasig kanatong tanan. Sa ngala sa tibok pwersa ni nga mao nga sibianan, kini si Pastor Kim Ryan absin makasal mag-ingon kanyo sa katapusan nga sa tanang plano ug sa tanang gusto natong pagabuhaton ni sa kalibutan, pwede ka natong sipyaton apan alingig sipyata ang pagtuo pagdawat ng Kristo isip personal nga manlos. Salamat. May buntag kanatong tanan ang Dios magpanalangin. Bye-bye. Ikaw ng